Wala na inyong request, lechon manok. Ha? Unsa? Wala na pili ay. Namoy kutsara pa, mo kutsara be, wa ko dala. Hoy, tama ra inyong 600 ani ha. Kay tag 250 ang isa ani, duha man eh. Tapos ang 100 kay atong giplite. Sa atong gipasugo. Oh, nya paglinya mo, maglinya. Dere oh, dere paana, paana. Mga nang gabi. Ay,